The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Job 23:1-2. Then Job answered and said, Even today my complaint is bitter, my hand is listless because of my groaning. Psalm 86:7-10. In the day of my trouble I will call upon you, for you will answer me. Among the gods there is none like you, O Lord, nor are there any works like your works. All nations whom you have made shall come and worship before you, O Lord, and shall glorify your name, for you are great and do wondrous things. You alone are God. Psalm 107:19-20. Then they cried out to the Lord in their trouble, and he saved them out of their distresses. He sent his word and healed them, and delivered them from their destructions. Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths. 2 Samuel 22:2-3. And he said, The Lord is my rock and my fortress and my deliverer, the God of my strength, in whom I will trust, my shield and the horn of my salvation, my stronghold and my refuge, my Savior, you save me from violence. Job 13:15-16. Though he slay me, yet will I trust him. Even so, I will defend my own ways before him. He also shall be my salvation. Before we start our Bible study, niining adlaw gikinahanglan nga tupag kumpisal o pagsugid sa atong nga sala ngadto sa Dios nga Amahan, diretso ngadto kaniya. And we have to use the principle of 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang wala pay kalwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilo magandam tas to galingon, magampo ta. Ama namong Dios, nagpasalamat kami kanimo ninilay na sa mga higayon nga imong gigahin alang kanamo, Dios, sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdala kanamo ning dapita sa makausapa ug naa kami sa maayong panglawas ug kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya ug sa imong grasya. Dili kami takos niining mudawat niini apan ikaw matinumanon man gayud sa imong mga saad. O bani kami karon agaka kami pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo nga mo'y bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat ning tanan ni among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.
Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, o makadtong mga bag-o, welcome kaninyo. O ngadto sab sa atong mga igsoon diha ni Kristo, fellow believers, welcome na usab ni atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw. Niya pa kita magdupot sa atong tun-anang iuluhan og the Great Power Experiment. Okay? Now, padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon, nag-ingon kita nga unsa man ang gisud na sa Dios sa dekrito niya, ang divine decrees will never ever change. Di na mausap. Now, kana nagpasabot, pamatuod unsa gayod kahingpit sa plano sa Dios. All that happens to man, giprograma na diha sa divine decrees. And no man can change God's plan. Wala. Walay katungod ang tao, no right at all nga magausab ni ining plano. Kay di man gyud mausab pod. Kay hingpit man ang Dios unsa iyang suwat na siyang divine decrees, di na kana mapapas, di na kana mawagtang, o dili kana mausab. There is no place of human dynamics diha sa hingpit nga plano sa Dios. O kining great power experiment, gigamit kini sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo in His humanity atol sa iyang unang paganhi dinhi sa kalibutan. O ang atong Ginoong Jesucristo mibilin ni ining maong great power experiment ngadhi kanato nga mga magtotoo sa panahon sa simbahan. O atong nasayran sa atong gitun-an nga walay bisag usa ka tawo, walay bisag kinsa ang makatuman sa protokol nga plano sa Dios without this great power experiment, pinaagi sa pagpuno sa Espiritu Santo sa maong magtotoo inside the operational divine dynasphere. Ang protokol nga plano sa Dios nagahatag og empasiya sa paggamit sa Dios nun nga gahom nga mao ang pulong sa Dios. Now, kung kita maghisgot gani og great power experiment, kini nagkahulugan og Dios nun nga gahom. Dili ni gahom sa tao. Gahom kini sa Dios. Now, the protocol plan of God emphasizes aristocracy by storing up divine production. Atong ipundo, atong tigumon ang atong mga Diyos nun nga mga binuhatan. Okay? Divine production, which is equivalent to silver, gold, precious stones. Ug dili ka na masunog. It's non-combustible. Mao na nga kana rang matang sa maayo o binuhatan, maayong binuhatan nga magantihan sa Dios. All the rest, mga tawhanon nga mga binuhatang maayong binuhatan, gitandi ka na sa kahoy, kugon ug dagami. This is combustible, dali rang masunog. Kung imong sindihan ka na, duslitan nimo nag puspuro ug unsa sila ob dayon, maugdaw ka na. So, walay magantihan o walay ganti ka na. Ato naman yung gitun-an ba? So, this is a review. Now, timan nga kining kumplito nga gahom, the full power of God, available kini. Karon, niining panahon na nato. The time in which we live. This full power of God is available. Now, timan ikatong Hebrehanon 4:12 nga ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. It's alive and powerful.
o atong ihisgutan kagahapon man siguro to nga sila si Abraham, David, si Moises, ug uban pa, kini sila visible heroes. Gitawag kini sila mga visible heroes. Apan dinhi sa panahon sa simbahan, kitang mga magtotoo nga naga-function in life with Bible doctrine, gitawag kita og invisible heroes. Now, kitang mga magtotoo niining panahon sa simbahan have to learn unsay buot-sabot sa protocol, pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios, pagkat-on sa plano sa Dios, okay, the plan of God, o unsaon nato pagkabot ang pagkahamtong nga espirituhanon and become invisible heroes. Mao ni sige tagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Og kini lamang ang bugtong paagi nga atong mahimaya ang Dios. This is the only way. Now Hebrews 11:6 unsa may gisulti diha. Without faith it is impossible to please God. Tinuod gyud. Mao na nga maugmad lamang kini nga atong pagtuo pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Roma 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So, how does a believer glorify God? Pinaagi sa pagtuman, fulfilling the protocol plan of God, so diya sa operational divine dynasphere, nagatuman kita sa espirituhanong kinabuhi o pagkabot sa espirituhanong pagkahamtong. Nga mo na gitawag og pleroma stage, capacity stage. Mo na nga sigihan gyud nato nig hatag og gibugaton kining maong capacity stage. Kay mao kini ang atong common goal ingon nga mga magtotoo. Ikaw karon nga nagdungog niini og primero pa nimo ning pagkadungog, timan ini nga kini giandam na ni sa Dios agi og pagpatin-aw kanimo. I'm addressing this to you, fellow believer. Kitang mga magtotoo gimanduan nga patubuon ang atong kalag pinagis pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw aron sa ingon niya na magkabot nato ang ang kinatumyan nga ultimate goal nato nga mga magtotoo, which is spiritual maturity. Kung naibaw naman ta nga doon ay tulo ka ang sa spiritual growth. Baby believer, adolescent believer, o spiritually mature believer. Mao na yung tulo ka mga ang ug sa diha nga makaabot na ta niya tong ang kinatumyan spiritual maturity mo na capacity stage. Ambot pasabot na nakikatako sa pagkinabuhi, pagdawat sa mga panalangin, katako sa paghigugma, katako sa sagubang sa mga kalisdanas kinabuhi, mga pagsuway unsa. So, kinahanglan nato nga mga magtotoo ang kanang barog yun ni ining laing prinsipyo nga balance of residency. Unsa may but pasabot nini? Balance of residency, but pasabot, balansi ba ang anaa sa atong kalag na atay pulong sa Dios o kita napunan sa Espiritu Santo. These are the two power options natong mga magtotoo. Bible doctrine and feeling of the Holy Spirit. Now, so a believer has to study, learn, believe, and apply Bible doctrine. Timan ina na nga atong memory aid kanimo, Operation SLBA. Okay? Now, ang protokol nga plano sa Dios,
is described, ato naman yung hisgutan pod kagahapon, is described as a right thing done in the right way. A believer who performs or functions God's plan pinagi sa iyang energy of the flesh is doing the right thing in a wrong way. Kasabot ka? Sayo, mga iyang paaging gagamit, although hustong butang. Nga ikaw, you perform or function God's plan apan, wa man matunong. Kaya pinagi man sa imong unsa, tawhanong kusog, energy or your flesh. So you are just doing the right thing in the wrong way. Only a right thing done in the right way is God's perfect protocol plan. Muna, when a right thing is done in the wrong way, that means the end does not justify the means. Kasabot ka. Ehemplo, anaa kay kanang grandmother who is rich. Okay? Na kay apuhan, lula nimo, kanang adunahan. And you want to avail of her money as soon as possible, although you already know you are the heir. Ikaw ang manununod. But in order to make use of the money soonest, sa labing daling panahon, you have a bad idea. And what is that? The end does not justify the means. Do you know what I mean? So mo na akong pagpatinaw kanimo. Now, diha sa sulod sa protokol nga plano sa Dios, anaa diha ang pagkapuno nimo sa Espiritu Santo o unsa gani ang imong gibuhat, what you produce is only divine good. Divine good ra gyud ang imong mabuhat kung tuwa ka sa suod sa operational divine sphere, sa protocol plan of God. Mamanilaingan. So, when you reside so diha sa protocol plan of God or operational divine sphere, ikaw, it's presumed nga ikaw napunan sa Espiritu Santo, nakipag-ambitay sa Dios, o ikaw kung naiimong buhaton, kanang buhata unsa maayong binuhatan is only divine good. Gitandi ka na sa pilak, bulawan, ug mahalon, mili nga mga bato. Okay? Gold, silver, precious stones. Ana ka na sa 1 Corinto 3:12. Kung buot kang magpatinaw payugdugang, ana ka na 1 Corinthians 3:12. Kaya abi nimo, ang pagka tawhanon, ang kinaiyang pagkatao ni Ginoong Jesucristo, his humanity, migamit ni ining prototype niya. O ambot pasabot, didto siya magpuyo sa iyang prototype divine sphere. Thus, nahimo siyang mananaog. You see? Di man din sa diha nga kita magpuyo diha sa operational divine sphere, ingon nga mga magtutuo ning panahon sa simbahan, na atay puruhan. See? We are a potential winner. May puruhan kita nga mahimong mananaw. Kaya magsige naman ta o unsa kanang advance sa atong spiritual life. You see? Sa sige na itong advance, sige po ta og kanang produce o mga Diyos non nga mga binuhatan, divine good. So, gipundo na to diha. Kay, maara ba na ang tulumanon na to nga atong tumanon sigon sa mando sa Diyos. So, if you want to become a winner, then always reside in your operational divine sphere. Now, kita gimanduan sa pagpuyo
o pag-function diha sa sulod sa atong operational divine dynasphere. Now, ang great power experiment ni Ginoong Kristo during His first advent, nagmalampuson o napruibahan yun ni Ginoong Kristo. Now, bahin sa atong kabubuton-tuod, our volition, ang Dios nagarespeto, nagatahod sa desisyon gikan sa atong kabubuton. We are the only one responsible, answerable, and accountable for our decision. So, dili na maga-deny, we cannot justify our wrongdoing. You know, God is perfectly fair. Iba naman tama man ay usas kinaiya sa Dios. O He perfectly blesses a believer who is spiritually mature. Apan, He also spanks mo latos pod siya sa magtutuo nga karnal o reversionista. So, He is perfectly fair. Gusto? Now, we are subject to decide in life. In fact, all of life is decision-making. Mamaya akong sigig balik-balik ni mo pahinumdum. All of life, ang tanan, is decision-making. Now, di man nga ang rebound, ang atong pagsugid sa atong mga sala, is very, very important doctrine sa matag magtotoo. Kay without it, he cannot grow spiritually. Di ba ni? Dili kita makatubo spiritually kung watay unsa doktrina. Usa ni doktrina rebound, you see. Mo ni nga it's really tragic nga daghan sa itong mga igsoon usab nga wa sila malamdagi may tungod nini kay lagi they have wrong priorities. Basta wrong priorities gani ka sa iyo pa mo mga pasiuna, mga tawhanon ra, mga kalibutanon ra, dili ang pulong sa Dios, then it's really sorry. It's tragic. You cannot grow spiritually, therefore, life is miserable, confused, disorganized, you see. So you are a product of your decision, usta. Always remember, a right thing done in the right way is, right. Maura gina. Unya, ayaw pod kalimti katong Operation JDA, ang tulo ka arrogant skills nga ikaatbang kini sa 3 spiritual skills. Unsa katong tulo ka spiritual skills? Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, ug spiritual maturity. At bangan kana iyang satanas nga 3 arrogant skills. Unsa uning 3 arrogant skills? Self-justification, self-deception, og self-absorption. Na mao na pili lang kaniya na kay kamumuton di man ni you are a product of your decision from your volition. Now, kining great power experiment can be used by every church-age believer sa iyang espirituanong kinabuhi. Eusebia, godliness. You see? Kung buot ikaw nga magkinabuhing nabinalaan, okay? Sa ibot pasabot, nakakabuot ka na ng Eusebia nga stage, pleroma stage, unsa pa uban? Invisible hero. Unsa pa uban? Ikaw, you are as good as God is good. Sa pagkabuot na nimo niya ng dapit. Spiritually mature ka na. You have the capacity for life. So,
ang matag magtotoo giyatagan sa Dios ug kay gayunan nga makakabot niini. Mao to ang gingon nimo nga wa nagyud tay ikapangulipas nga dili kita mahimong mananaog. This is our goal. Kasabot ka? So, kining great power experiment, maggamit kini kanato nga mga magtutuo nining panahon simbahan sa atong espirituhanong pagkinabuhi. We believers should know the protocol. Gikinahanglan itong ilhan, makatunan kining maong protocol sigon sa unsa mando sa Dios ug how to live His protocol plan. Unsaon man? Unsaon to pagkinabuhi sa iyang protocol nga plano? By taking in doctrine on a daily basis. Tinuod, wa tay laing pagi nga kita makakinabuhi sa espirituhanong pagkinabuhi. It's only by taking in doctrine. Kini nga itong gibuhat adlaw-adlaw. Hinumdumi, kadtong prinsipyo, a right thing done in a wrong way is wrong. Only a right thing done in the right way is God's protocol plan. Sabtag yun na. So the right way, ang hustong pagi, sibo ka na sa perfect plan po sa Dios. You see? You are in sync sa timing sa Dios diha. The right way is compatible with God's perfect plan. The right thing is done in the right way only kung atua kita magapuyo sa sulod sa atong operational divine sphere, utilizing the divine power. Now, ang protocol sa Dios must be followed. Kinahanglan atong sundon in order for us to function sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Without rebound, kung dili ka mo sugid sa mga sala, kining rebound, you will not be able to progress in your spiritual life. Gikasubo ko sa pag-ingon niya na, dili yung ka mo kanang abanti. Now, but if we make rebound second nature na yun na to, automatic na yun na, we can now utilize God's spiritual assets ato na magamit ang mga kasangkapan nga Diyos nun nga hinatag sa Diyos kanato o makapadayon kita kanang sa pagpahimutang sa atong kaugalingon ubos sa grasya sa Diyos sa iyang mga provisyon kanatong mga anak niya. Persistent residence sa operational divine sphere mo resulta kini sa unsa pagkaokupado nato kang Ginoong Jesucristo. Kini ba itong gibuhat adlaw-adlaw? Mo resulta ba ni? Musangpot ra ba gini? Kaya ikaw maokupado na kang Ginoong Jesucristo. Tungod kay naokupado ka naman sa pulong sa Dios nga nahimo ng bahin diha sa frontal lobe diha sa imong kardiya, sa imong kalag. Ug kanang pulong sa Dios nagatuyok-tuyok, nagalibot-libot na diha sa imong panimuot. It's already circulating in the stream of your consciousness. So mao na nga mao punay resulta sa imong pagbag-o sa imong pangunahuna with the mind of Christ. You are renovating your mind with the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. So, we must have sa husto ug tukma nga mga pasiuna sa atong espirituhanong kinabuhi pinagi sa pagsunod ni ining protokol sa Dios. We cannot follow God's will without using His protocol.
and residing diha sa operational divine sphere. Dili. So, di po nato panag-iya ang bertud nga it's supposed to be developed. You see? Sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa adlaw-adlaw, ma-develop ra ba, maugmad ra ba kini atong mga bertud sa pagka-mapaubsanon, kanang maalinggaton ka, you are discerning, kini mga virtud na kini. Discernment is a virtue. Humility is a virtue. Kini ma-develop, maugmad na kini. Og resulta kini sa imong pagkamalahutayon, makugihon, masigihon sa pagpuyo diya sa sulod sa operational divine sphere. Sa imong pag-prioritize ni Ginoong Jesucristo sa iyang pulong, you will be able to acquire the divine virtue, not human virtue. Divine virtue. You see, human virtue is morality. Di ba nina? Ang human virtue ba? Moralidad ka na. A believer has to have divine virtue above and beyond human virtue. Morality is not adequate for a believer. Yes. A person may be morally good, but spiritually unsa? Wa matunong sa Dios, sa sukod sa Dios. See? Morality and spirituality are unsa? Two different things. It is divine virtue that a believer must acquire. Mao na atong gikinahanglan. Now, cosmic believers are people who do not know God's protocol plan. So, ibaw ka kung sa gitawag nila, sampulon sa Diyos, they become the enemy of the cross. Nya, gawas panana, you are called the enemy of God. James 4:4. You are called Antichrist, meaning against the Lord Jesus Christ. 1 John 2:18 ug 2 John chapter 7. People who do not acknowledge our Lord Jesus Christ is unsa? They are coming in the flesh. Mao na ang iyang binuhatan. So he becomes carnal. Romans 8:7. Gawas pa na, mo ni mga ngan sa mga magtutuo nga cosmic. Okay? Nga way alamag sila sa protocol sa plano sa Dios. They become carnal, Romans 8:7. They become disciple of the devil, 1 John 3:8 and 10. Now, patubuon man ta sa pulong sa Dios niya sa Ephesians 4:30. Correction. Ang Ephesians 4:30 naghisgot kini nga sa diha nga ikaw makasala, sumugawas ka sa operational divine sphere. So, sa dihang tuwa kas gawas, you are grieving the Holy Spirit. Imo gisakit ang Espiritu Santo. Ephesians 4:30. Gawas pa niya na, you are quenching the Holy Spirit. Imong gipaong 1 Thessalonians 5:19. Now, only through the study and application of the Word of God that a believer avoids to be described of the atong mga listang atong gipanghisgutan, ipadugay. That's the only way nga you can avoid as a believer. Okay? Furthermore, only residing sa operational divine sphere nga ikaw nga magtotoo, you are able to please and glorify God. Mora. That's the only way. The right precedence in terms of relationship. Ni ay right precedence. Husto nga
pagkahanay. Una gyud, your right relationship to God. Now, divine power must have the first priority. Second, ikaduhang precedent in terms of relationship is your right relationship to man. See, ang imong right relationship to God mo gyud naguna. Una pa ang imong right relationship to man. That's the second. So, di man nila niya nga ang plano sa Dios gitawag kini og protocol ngano tungod kay the Christian way of life is by protocol. Mao na ang hingpit nga disenyo sa Dios. That's God's perfect design. The Christian way of life, dili kini matuman. We cannot execute it through human protocol, but only through God's protocol. Hinumdumi gid o hinumdumi usab nga ang great power experiment is made available by God right now. Now, ako kanang giingnan nga to be a Christian is not a joke. Now, being a Christian bears a tremendous responsibility. Nakadungog ka? It brings a tremendous responsibility. A Christian is called elected and predestined. Now, kung bahin gani sa pag-ampo, kaya ito isingit lang ni gamay. When it comes to prayer, we should not say, why is it that I have not been given by God what I ask from Him? Nga naman. When it says, whatever you ask in my name, it shall be given thee. Why? Nga nung wap man ihatag niya. Oops. May I ask you, nisunod ka ba sa protocol niya sa Diyos when it comes to the doctrine of prayer? Imo bang isunod ang protocol? Narabay protocol po din Naipagi. There is protocol to follow so you can receive whatever you ask in His name. Hinumdumi. Nga ang pag-ampo, dili na ba ni problem-solving device? Dili. Wa na malista. Hinumdum ka sa 10 problem-solving devices. Susiha ragod. Wara ba na diha? Ingon nga problem-solving device. Dili. So many believers have no clue on the protocol of God about prayer. Pagkaluoy yun lagi. Wag ito mahimo niini kung sila magpabilin negatibo. Now, get this. Kining great power experiment, di naman gikan. Gikan na ba ni sa Godhead? God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Gikan nila ni. Just imagine that privilege. Naunaan yun na. Kanang dakong pribilehiyo. Bear in mind nga ikaw, you have been born again at the point of salvation and you became a recipient sa pila ka mga butang. Kapatan ka mga butang. 40 things. God's power. It's all inside. Diya sa portfolio of invisible assets. Numdum ka niya itong portfolio of invisible assets. Unsa man ang mga kanang categories ni portfolio of invisible assets. Ang una ni primary assets. Okay? Paminaw. Primary assets mo naguna. Kinig, disenyo, and administered by God the Father nga nagalakip ni ini ang computer assets and escrow assets. Now, ang escrow giandam na kini, gitagana na kini sa Dios nga Amahan dito pa sa eternity past. But this can only, paminaw,
this can only be availed of when we accomplish God's protocol. Na, kita nimo na po yung protocol. Now, ang Episo 1:3 nagisgot din ang na bahin sa iskro. Now, this iskro gireserba kini alang sa matag magtotoo. Okay? Si Ginoong Jesucristo mao ang depository ni ining maong mga iskro. Basahan lang ng Episo 1:4 ug 6 o diya sa Episo 1:7 nagaingon kini, this iskro is given after following the protocol. Na, anhara ni mahatag kon atong tumanon sundon ang protocol. Note, get this, kining escrow nga gisgutan is legal like in the human realm. Unsa may pasabot og escrow gyud? Ibaw kung siya pasabot sa escrow? In trust. Ano yung pasabot? In trust. Now, ang Diyos, pinagi sa iyang pagka-omnisyente, pagkasayod sa tanan, iya kining gipahimutang kini dito sa eternity past. We must fulfill all the requirements and conditions sa dili pa kitang mga magtotoo makadawat ni ining maong escrow blessings. Now, unsa man ang mga requirements to be able to kanang reach spiritual adulthood? Well, ang naguna nini, stay inside the protocol plan of God, operational divine sphere. Ikaduha, remain under the enabling power of God, the Holy Spirit. Pagpabilin nga ikaw anaa ubos sa gahom sa Espiritu Santo. O nga ikatulo, keep moving, padayon sa pagsibog ngadto sa pagabante, advance. Pinagis pagpadayon, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Now, sa diha nga ang maong magtotoo mapakya sa pagtuman sa mga kondisyon, then kining maong mga escrow remains in escrow. Sabta ni, magpabilin kini nga in escrow as a memorial. Handumanan na lang ni of lost equal opportunity. You see? He is a loser believer. Kaya waman siya makadawat. Dili makadawat ang usa ka pildirong magtotoo. So, he lost his escrow blessings. He is going to regret forever. Magmahay gid siya hangtod for losing his escrow blessings. Nga sige siya labay-labay tingali nitong iyang Museum of Heaven, nga tuwa dito ang tanang mga escrow blessings, unta nga iyang pagadawaton kung nakatuman pa siya sa escrow, protocol. Tanaw tingali siya sige lang siya panakla mo ingon siya pastilan nuguna, no? Sayang nga ko makatuman sa protocol, maura pag ito akong damgo nga maangkon na saan taman. Wala. Memorial na lang, handumanan na lang. O magsige kag labay-labay, you will regret forever for losing your escrow blessings. No question about sa imong kaluwasan. Luwas man ka, tuwa ka sa langit. Ayaw na ayaw pagduda na kay dili na mawa lagi ang imong kaluwasan. You will be in heaven. Now, okay. Nainomdom ka ba niya itong computer assets? Mga programs. Now, kadtong RAM chip, nomdom ka. Read-only memory.
kini naghisgot sa eleksyon o mga kanang kapatan ka mga butang. 40 things that you receive at the point of salvation. A RAM chip, read-only memory. But when this is going on, here comes RAM chip, RAM. Ang but pasabot, random access memory. Now, kini naghisgot kini predestination. We now have a personal sense of destiny. Okay? Now, you have the equal opportunity and equal privilege to avail niining mga assets. Okay? So, mo to computer assets mo ni naguna. Ang ikaduha, secondary assets. Now, kining secondary assets, gidisinyo kini o gi-administer sa Diyos nga Amahan, but depend now upon your utilization of divine power. Nagaagad sa imong paggamit sa Diyos nun nga mga gahom. What are these assets? Well, naguna ni volitional assets. Ikaduha, production assets or Christian service. Kini resulta ni sa imong pagtubo nga espirituhanon. Ang ikatulo, nganlanig undeserved suffering assets. Okay? O kanang ang ikaupat, mao na ni gitawag invisible impact assets. Okay? Okay, sunod nga kanang third assets, ang personnel assets. Okay? Kini, this concerns the spiritual gifts of believers. Tanang mga magtutuog yatagan na pag-spirituhan ng gasa. Kitang tanan. At the moment of salvation, gihatagan tadayon og unsa spiritual gift. Ito nga mong spiritual gift of giving, spiritual gift of administration, spiritual gift of kanang pagbisita ni mong mga masakiton, imo ng spiritual gift. In my case, my spiritual gift is the gift of evangelism, o ang uban, yatagan og spiritual gift of pastor-teacher. Okay? Apan kitang tanan nga mga magtutuo at the moment of salvation, gihatagan sa Dios Espiritu Santo og spiritual gift. Okay? Now, we call this as part of the invisible assets. Now, by the way, ayaw kalimti itong tulo ka mga R nga atong gisgutan na po, reception, retention, o recall. Of course, ang reception of doctrine, we study, we learn, we believe, we apply. Mao na reception. Ang retention of doctrine, imong kanang ipundo, okay? Imong kanang how do you explain this in Visayan? Imong tigom, okay? I don't know, mudawat ka ba nilang punga. Tigumo nimo, ipundo nimo. Mao na retention of doctrine. Unya nga ikatulo, recall. Pag hinumdum na. Hinumduman nimo, pinagi sa imong na-metabolize nga pulong sa Dios, gi-convert na ang gnosis doctrine to epinosis. So, imong hinumduman ang mga doktrina nga imo nang gikatunan, imong gituuhan, o imong gigamit sa imong kasinatian sa kinabuhi nga espirituhanon. You remember Bible doctrine, metabolized Bible doctrine, o application of this metabolized doctrine to experience. So, ayaw kalimti. Reception, retention, recall. Question. Kano sa maning maong mga assets
kanang ma-available nganhi kanato kanu saman Ephesians 1:19-20. What is the exceeding greatness of all these assets? The great mighty power dinhi nagkahulugan kini sa great power experiment of the church age sa panahon sa simbahan. Og dinhi na usab kita mohunong dinhi lang nato kini kanang undangi o ato ipadayon kini ugma dinhing dapita. Okay, so before we close, with your heads bowed, ato idungo ang atong mga ulo, huwag ang imo mga mata, piyo nga imo mga mata, and we are going to close ining atong Bible study karon directed toward those who are without Christ, without hope, and without eternal life. So mao kini ang mga gutlo, a moment in your life, no matter what you think, bisag unsay mong ginahuna, bisag unsay mong gituuhan, it's a moment of consideration. It's a moment to put everything else out of your mind and think una-una ang persona ni Ginoong Jesucristo. Unsa may pasabot niini? What does it all this mean? What is Christianity? Now, Christianity is Christ. Usa kini ka relasyon ngadto sa Dios pinaagi kang Ginoong Jesucristo. And there is only one way to have that relationship. Sumala sa gisulti diha sa bala ang kasulatan nga tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Well, tingali mo yung how about atong mga binuhatan? Works? Now, all the works you can do have nothing to do with your relationship with God. Nga no? Tungod kay ikaw sa makasasala. Kitang tanan, mga makasasala. Because you are not perfect as God is perfect. Tungod kay ang iyang pagkamatarong, iyang pagkamatarong mo sa likway man sa dili makatarunganon o dili matarong. Og ikaw dili man matarong, no matter how many good deeds you do, that is where Christ comes in. That is how important ni Ginoong Jesucristo. Because He is the only one, siya lamang, ang makapresentar kanimo faultless before God. And how does He do that? Miadto siya sa cross. He went to the cross for one reason, aron sa pagpakamatay, to die, and to die for you, to die for every member of the human race. He did not care whether people rejected Him or not. Namatay siya lang kanilang tanan. Grasya kana sa Dios, His absolute grace. And what does that mean for Him to die for us? It means nga samtang siya nagabitay dito sa cross, gisakit nila ang Dios nga Amahan, mibubo sa tanan nato mga sala ngadto sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Iyang gidawat katong tanan nato mga sala upon Himself. And when He died, when He did that, sa iyang pagdawat nini, iyang gibayran ang bayad suhol sa sala. Iyang gibayran. He paid the penalty demanded by God for sin. Kaya ang sala is spiritual death. Jesus Christ died a substitutionary spiritual death so that we do not have to. Hence, sa dihangang balang kasulatan magayon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga iyang gipadala iyang bugtong anak nga si kinsang mutuo kaniya dili malaglag kundili man nag-iya o kinabuhing wala na katapusan. Now you understand why. We also know that by grace you have been saved through faith, and that
Salvation is not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest any man should boast. Si Pablo may nagsuwat niya na tungod kay siya nakasabot bahin sa grasya. Iyang nasabtan ang kaminungdanon of what Christ did. And so now, niining gutlos, the moment of consideration by your thinking, do I believe or do I not believe? Kaya mao ka na ang isyo. Ang imong kabubuton, imong free will, mao ka na ang isyo. Mudawat ka ba sa gibuhat ni Kristo or dili? Because once you accept the work of Christ, mao na eternal life. So right where you sit right now, makahimo ka niya ng desisyon for or against Christ. Therefore, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Let us pray. Heavenly Father, we thank you once again for your wonderful word to us, so that we might understand ourselves, so that we might understand the world around us from the divine perspective. Salamat. Ining grasya. Pasalamat kami kanimo, Amahan, nga we have that wonderful knowledge of you. We ask all this in Christ's precious name. Amen.